diri sa Kuya Tuktoy, kasing-kasing nimo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ani ang usa ka lawom ug emosyonal nga sugalanon nga naghulagway sa kasing-kasing sa usa ka delivery rider. Ang kaisog sa taliwala sa kalsada, ang pait nga pagsuway ug tamis nga destinasyon nga nagpaabot sa tumoy sa biyahe. Dear Kuya Toktoy, kini nga suwat dugay na kayo ni nako giandam. Sa tinuod lang, kapila na ko nag-send nimo niini apan murag pirmi lang malabyan. Miabot pa gani sa punto nga nasuko nako sa imuhang channel. Naluya kog pinaabot kun matagan pa ba ko og tingog pinaagi sa akong pagsuwat ug pag-send sa akong kaagi. Apan luyo niya ng kapungot, nagpabili ng akong tinguha nga mapaambit kining akong istorya. Dili lang para nako, kundili para sa tanang mga delivery riders nga sama nako nga nakasinati og pait nga pagsuway sa kalsada. Sa mga customer nga walay kasing-kasing ug sa mga higayon nga hapit na mo surrender, Kuya Toktoy, kini ang akong sugilanon. Init ang adlaw, pait ang abog, ug mas pait pa ang akong masinati ni atong tungura. Isip usa ka delivery rider na anad ko nga sa kainit sa panahon, naanad ko kakapoy apan lahi ang akong gibati ni adtong adlaw. Na ako'y gi-deliver nga parcel dito sa usa ka hilit nga subdivision. Laayo kaayo ang biyahe. Dagang liko-liko ug hapit na mahurot ang akong gasolina para lang maabot ang maong address. Pag-abot na ko sa gate, nanampit ko og kapila ka beses. Unya, migawas ang usa ka babayi nga si Isabel. Grabe ang iyang kaanyag, murag artista. Ang iyang panagway gwapa kaayo apan ang iyang agtang kunot pa sa linungdan sa kape. Kinsa man na, wala man ko'y gi-order, ibalik na sa inyong bodega. Singhal niya dayon. Nisuway ko og pasabot sa kalma nga paagi. Ma'am, kanilaging address og ngalan nimo ang naa sa system. Layo in town ko gibiyahe para lang mahatod ni nimo. Wala pa gani ko nahuman og sulti, gibabagan ako sa iyang pagkaarugarante. Wala ko'y paki kung gikan pa ka sa tumoy sa kalibutan. I-cancel na, ayaw kong hasula kay busy ko. Dayon sa akong atubangan, giklik niya ang cancel sa iyang phone, samtang nagtanaw nako sa iyang mata. Puno sa garbo ug pride ang iyang barog. Mitalikod siya o gi-close ang gate nga murag wala ray nahitabo. Nabilin ko dito sa tunga sa dalan, nagkurog ang akong kamot sa kalagot. Ang akong kahago, ang krudo ug ang oras tanan nausik tungod lang sa usa ka tawo nga walay pagbati sa kahago sa uban. Milabay ang tulo ka adlaw, kusog kayo ang uwan ug baha na sa ubang parte sa syudad. Nakadawat ko og order nga pagkaon. Dili ni siya parcel. Pagtan-aw nako sa address, nagbukal ang akong mga dugo. Kadto na sabding mga customer nga gahi kayo. Kadto na sabding balay nga sulod sa subdivision nga perting layo. Kadto na sa ning maldita. Sa akong hunahuna, gusto na akong i-cancel. Apan, isip sa ka rider nga naningkamot, ipatigbabaw na ko ang trabaho. Pagabot na ko
nakita nako si Isabel nga nagbarog sa gawa sa ilahang gate. Basa sa uwan og naghilak. Kay tungod na flat ang ligid sa iyang sakyanan sa gawas. Og ang iyang balay na lockout kay nahibilin ang yawe sa suod. Wala ko mitalikod bisan pa sa iyang pagkaarogante kaniadto. Ako siyang giduol o gitabangan ako siya. Akong gi-overdrive ang iyang gate uban sa iyahang pagtugot. Aron makasulod siya o gitabangan ako siya sa pag-ilis sa ligid sa iyang auto taliwala sa kusog nga ulan. Human sa tanan, nagbarog mi sa iyang porch, basa mi pareho. Dito na ko nakita ang kausaban sa iyang mga mata. Ang garbo nga akong nakita kaniadto napulihan og pagpaubos. Nganong gitabangan man ko nimo? Pangutana niya sa hinay nga tingog. Grabe to akong gibuhat nimo sa miaging adlaw, wala ko'y konsiderasyon. Mipahiyom ra ko og gamay. Ma'am, rider rami sa imong pananaw apan tao sab mi nga kabalo mo bati. Dili na ko mabuhat ang pagbiya nimo sa kalisod kay dili man ko parehas nimo kaniadto. Nidoko siya. Miangkon siya nga niadtong adlaw doon na siya dakong problema sa trabaho og dito niya napahungaw ang iyang kalagot sa sayop nga tao. Niadtong tungura ang malditang gwapa nangayo og pasaylo. Dili lang kay pasaylo kundi gipugos ko niya nga pakanon og gipahulam og tuwalya. Gikan sa canceled order ngadto sa Aido, kinsa may magtuo. Ang customer nga maoy naghatag nako og pinakangilad nga experience sa kalsada, nahimo day nako nga dalan sa akong kalipay. Nagsugod sa binayluay og text para mangayo og update sa iyang sakyanan hangtod nahimong panag-istoryahay bahin sa kinabuhi. Nadiskubrehan ako nga luyo sa iyang kaisog ug pagkamaldita, doon na daing kasing-kasing nga nangita og proteksyon ug pag-atiman. Ang iyang garbo usara di ay kataming sa iyang mga kahadlok. Karon Kuya Toktoy, karon na nabati nako ang kaayahay ug unsa ang relasyon ug unsa pod ang pamilya. Karon sa matag uli na ko gikan sa pagbiyahe isip rider, dili na gate nga sirado ang nagpaabot nako kundi ang iyang gakos ug ang init nga mga pagkaon. Ang babaye nga kaniadto mingon og i-cancel na karon mao na ang babaye nga akong gipanumpaan sa atubangan sa altar. Kay ba kat Kuya Toktoy, paglabay sa pwila ka tuig, wa sab ko magdahom nga maabot mi niining higayuna. Anang adlaw gikasal na kami. Wala ko'y mahalong auto nga gisakyan paingon sa simbahan. Nagmotor ako, suot ang akong formal nga barong, samtang ang akong mga kaubang delivery riders nag-escort kanako. Pag-abot na ko sa altar, nagbarog si Isabel, ang babae nga kaniadto maldita apan karon nagdanag sa akong kalipay. Sa iyang vow, wala na ko damha ang iyahang gisulti. Sa adlaw nga gi-cancel nako ang imuhang parcel, wala na ko hibalui ang Ginoo nag-deliver na di ay sa lalaki nga mubag-o sa akong kinabuhi. Salamat kay wala ka nitalikod bisan pa sa akong bati nga batasan. Gitudluan ko nimo nga ang tinuod nga garbo dili makita sa taas nga posisyon, kundi sa kasing-kasing. Andam
mo serbisyo og mo pasaylo. Karon matag higayon nga makakita ko og rider nga napasinguan o nagpasingot sa dalan, mupahiyom ko kay nahibalo ko nga luyo ni anang mga helmet adunay mga bayani nga naningkamot para sa pamilya. Ang among istorya nahimong simbolo nga walay bisan kinsa nga labaw sa uban. Ang CEO ug ang rider parehong nagkinahanglan og gugma og respeto. Sa pagtapos ining sulat akong gibuhat, gusto ko magpasalamat kanimo Kuya Toktoy sa paghatag og higayon nga masaysay kining akong kaagi. Salamat sa pagkahimong tingog namong mga gagmayng mamumuo. Pinaagi niining nang hinaot ko nga makat-on og ang mga katawhan sa luyo niining mga parcel nga among gipanghatod og pagkaon nga gipanghatod. Adunay kasing-kasing nga naningkamot og angay respetuhon. Og ilabi na sa akong asawa nga si Isabel, salamat sa pagpaubos sa imong pride og sa paghatag kanako og pamilya nga labaw pa sa bisan unsang tip o bonus. Sa tanang mga rider nga nakailan ako diha, amping mo perme sa biyahe. Wala ta kay baw ang order nga gi-cancel karon, mao day ang dalan sa mas dakong grasya sa kaugmaon. Daghang salamat ug mabuhay ang mga delivery riders. Ang atong lucky sender, salamat sad kayo sa imong istorya. Usa di ay ka delivery rider. Daghang salamat kayo sa imong delivery rider. Usa na tuhumanon ang atong istorya or sugilanon. Nagpasalamat po ko sa atong mga suking tigpaminaw nga everyday na diha nagsigig paminaw sa atong programa o sa atong istorya. Nangailang jud kog pasalamat sa inyo. Na lang tayo sa koleksyon or nakatunan sa maong istorya. Kini nga istorya wala lang mahitungod sa gugma kundili mahitungod sa pagkatao. Ang garbo walay padulngan. Kay bawo na mo ana. Ang pagka-arrogante ni Isabel kaniadto wala makatag kaniya og kalinaw. Ang pagpaubos mao ang nagpaabli sa iyang pultahan sa iyang kalipay. Hinumdumi ang ligid sa kinabuhi nagtuyok. Ang naa sa taas karon mahimong manginahanglanon sa tabang sa naa sa ubos. Respeto sa tanang mata sa trabaho. Dili lalim ang trabaho sa usa ka delivery rider. Init, ulan, kalsada o grisgo ang ilang sagubangon. Ang pagka-customer dili lisensya para mahimong bastos. Ang gamay nga salamat or amping sir, dako na kayo og tabang sa ilang kadasig. Busa og usa ka rider, ayaw pagbalos og dautan sa dautan nga higayon. Kung nibalos pa ang rider sa katarog ni Isabel, wala untay nindot nga ending. Pinaagi sa pagpakita og kaayo bisan pa sa kalisod na usab ang kasing-kasing sa laing tao. Ang kaayo adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi. Ang plano sa Ginoo mas labaw pa sa atong plano. Di ba? Ang canceled order sa sistema, confirm match, mauday ang langit. Usay ang mga pagsulay o mga bati nga kasinatian sa trabaho, mauday ang dalan paingon sa usa ka mas dakong grasya nga wala nato damha. Ayaw pag-judge based sa cover. Si Isabel gwapa apan bati og batasan sa una. Samtang ang rider simple ra apan bulawan og kasing-kasing. Ang tinuod nga katahom
makita sa buhat dili sa itsura o sa phone nga gikuptan. Kini nga istorya nagsilbi unta mga pahinumdom kanatong tanan nga respeto ug pasensya ang kinahanglan aron mahimong mas hayag ang atong pagpuyo niining kalibutan. Usa sa atong mga suking tigpaminaw niining atong YouTube channel ug sa atong FB page. Sa dili pa mahuman ang atong istorya, nalang ko'y pahinumdom sa pag-follow ug subscribe. Para sa YouTube, mga suking tigpaminaw nato diha sa atong programa, ayaw kalimot sa pag-like o pag-subscribe sa atong channel nga Kuya Tuktoy Story. I-click usab ang notification bell para updated mo perme sa atong mga bag-ong uploads. Usab pod, para sa atong Facebook page official, ayaw kalimot og pag-like, pag-follow sa atong official Facebook page nga Repatox Official. Dito nato ipadayon ang atong panag-istoryahay ug uban pang mga updates. Salamat sa inyong suporta ug daghang salamat. Sa matag kumpas sa taknaan, adunay sugilanon nga buot ipamatud. Dili lang kini basta istorya, kini ang samin sa atong kinabuhi. Diri sa Kuya Tuktoy, kasing-kasing nimo mahatagan og kadasig, gikan sa kagwol padung sa kalipay. Sa matag sugilanon kitang tanan mag-uban. Adunay gugma nga tamis na apoy pait, mga luha nga nihulog sa tagoning sakit. Diri nato ipahungaw ang tanang pagbati, kaysa gugma wala gyud kay pagmahal. Ang kinabuhi sama sa dagat na ibawod ug linao, ayaw kawalaw paglaom bisan pag ikaw naluya. Paminaw sa mga pulong giya sa imong dalan, kaysa mataghagit na ipagtulunan nga makatunan. Paminawa ang huyuhoy ug kanta sa kalanggaman, ang katahom sa palibot gasa sa kahitasan, balik sa kinaiyahan. Dito tama pahulay sayano nga kinabuhi, tinuod nga kalipay. Apan pagbantay kaysa kanto sa kangit-ngit, adunay mga mata nga kanimo nagpaniid, mga istoryang katingan.